Maopay. Made? Made. Nano made, siludla. Nakain ka kahapon, made. Nakadak sa iyo balay, uray ka mandihan. Ay, lingkuri mo na, made, lingkuri. Yadi. Nakatugadak sa katarman. Nag-anano ka man dito. Nagkuhak PSA. Kaya anak babae nga, bata, itong gurang, mga college na. Ginaaruan siya PSA. Mao, ang kagasiman sa mga tao dihan nga kinubra ka. Kaya nag-Jollibee ka man kuno. Diin ka lang pakakulong nga kinaunak sa Jollibee. Ay, an akong bata may cellphone. Nahikul man dito nga, kinaon ka sa Jollibee. Ay Ginoo, libre gadlak sa mga upod. Diba? Nakakulong ko sa picture may mga upod, libre lak siton. Ay, mautang akong tasan kaya ang kagasi ko kinubra ka. Ay, mao daw, nagpapakita ka lang sa akin tuutang ka. Made, anak asawa, wala pa pagsisweldo. Mga katapusan paon. Nanay, din tay bubot ang lat ibang kwarta, diri na kasya dito sa ulunan. Ay, inga bata, kay na naging guwas mo iton. Ha? May tao taguwa iton. Dagmita. Madi, kalamay ka pa. You betrayed me. Madi unina. Iba ito nga kwarta ka ng engkantadya ito. Babay, inala, dinakti utang. Oh, Madi, don't leave. Let me explain. Ikaw manggad. Kanito yung ulunan. Madi! Madi! Kauwi. Feeling ato sa movie. Ew.